Gisulo mga akong maskarang abat mga idol. Di akong hadlokon si Lulong. Nakailaman siya sa ako ang multicab mga idol. Dili ko makita diri sa sulod. Kay itom ang bildong ngit-ngitan ahon. Right mga idol, kita atos lulong na napadong diri mga idol. Ning tungura si Bay Lulong nagli-li-li na. Atong ablihan ang bildo, tanaw na to kung sa reaksyon niya. Lolo! Oy naunsa, bisag ang may si Bay Lulong wala gid mahadlok. Imong tanaw na ang iyang naw, normal ra kay reaksyon. Bisan pa siguro dili ko magmaskara, ingon ani siguro gihapon ang akong itsura. O parehas ni sa uban nga nag-vlog ba. Inighubo sa maskara, diha pa mahadlok. Ingon ani ilang vlog mo akong pasabot. Unya sa diyang paghubo na putik yung hadlok ka. Anak ka ng... Ay, kumusta magalong? Oh, Mr. Dad! Uy hala, ni boss mahinuon ako siya pangumusta. Kumusta ka ba? Ingon siya sa tiki-tiki, nalutas na kuno siya. Kay dugay na sad ming wala makita ba? Karon magkapakita na ko. Oh, Asam ka gikanday? ani, hato may lubungon. Ang akong tuyo diri mga idol mo hatod gid mig lubong. Kay maumarong katapusang adlaw nga amo siyang masudong. Matod jud ko. Hato sa, Oh, matod da. Oh. Usa oras ah? alas 11, alaog. Ha? Alas 11, Si Lulong naglibog in taon siya. Kay duha man ka oras nating man-aniya. Asa ilubong gani? bisiko. Magsikor ah. Ani, misa dito, Oo. Wala ka mahadlok na kolong? Waay, Ano man kailadi ka na ko? ila mo ba, Chris, ka? Naunsa, si Bay Lulong dili gid mailad sa akong maskara. Ayun na lang gani paghubo nako wala siya mahadlok nako ba. Oy man ni Chris TV si Bay Lulong ba nakatisoy man na oh. Sakto jud kaing ko piso. Si Bay Lulong sa tanaw nako nagkabatan-on gyud. Sakto gid mo ing ko piso og lulubot yo. Ang kinaon ni Bay Lulong luto tayon nga sabon pod. Asa naman ito magkita, oy? Angon, inon dalon, angon. Angon, inon dalon, angon. Uy hala, palahubog gi kining tawhanan nilbad lang kalit ang among istorya. Nadi mo nung diri day? No, Dili ba na bawal mahatod taglubong nga mag-inom-inom? di mo god. Okay ra ko nung mag-inom-inom. Sure ka? Oh, solo. Ah, nananghid ata. Nananghid ka lang noy tire. Oh, anangin mo ko. Namutbot sa ning tawhana. Bisan og wala para lang gid siya makainom ba. Dugayan ako wala kakita ni mo eh. Bro kagdas tanaw na ko ni mo ni gwapo na kalong. Si Lulong purting lapaya kay giingnan man akong gwapo siya. Uyab ni mo, kumusta na mo yung uyab? Nanabon. Ha? Na, Asa ni mo? buntis. Buntis na po, di kabila naman na ni mga anak long. Andiwa na nga. Ah, grabe. Biliwan ng lolo. Kaduha na di ay? Pulos ka magwangan long sa man imong mga anak. Pulos ka magwangan? Lagi abay. Laki babae. Ang katong una ni mong anak, asa man to ni mo kuan, asawahan nimo. Unsa mang asawahan nimo to? Mga trisa. Ha? Ano na kuan? Nadia? Kabihan, no? Hinigo di ka kalong. Ay, igo. Si Bay Lulong hinigo kuno kay siya mga idol. Bisag walay suga, igo lang gihapon. Ay, bisag-bisag ngit-ngit lang igo. Igo. Ah. Kulong, apit amang Pasko de. Pati ba ko yun? Nya. Usa man ni kining Naya ko ba ko yun? tagaan di kag pinaskuhan, oy. Siyempre tagaan migo biata. Igo mo ka. O migo ta nya long kining ning sa dili pa kumuhatag nimo pinaskuhan. Manaygon ta? Nani usa di ay. Ha? Nani usa di. Kinsa man ni si Tiriso? Oh. Pari ako si Tiriso ko padaygon ako nun ako kanang ina nga kanang nindot og tingog ha kay para nga matagaan ako pinaskuhan. Pati na tingok, bati mo na ako. Bati pa kunog tingog si Teriso, bati pa sa kunog naong. Nakauna po ni panaway si Bay Lulong. Maguwang ni Lulong. Ya. Uy, asa? Dili naman ka mo. Ano ko eh? Nagululong. Siya di ay. Oh, lulong. Ligas naman gud. Kaya di kita, di magululong. Oh, pares na mo kid. Long. Classmate din. Pares na mo edad. Classmate din, nagduhan ako. Classmate. Ah, yan ang nagka-classmate pala hindi Joy. Ha? Sige man siya. Sige kagbong di ay. Sige siya kuli. Uy hala, si Bay Lulong gidwan ra day sa tibuok niyang pag-eskwela. Kay magsige mag-uli kay mututoy sa iyang mama. Unya nagsabot mi nga manaygo na lang mi para mi makakwarta. Kining Long. Kung mukanta ta og manaygon taon sa may kantahon nimo. Man, Kasadya. ito no. Mitulo sige na sige. Kantay ko no. Si Bay Lulong ako iyang paunhon kay nalimot ko na siya sa lyrics mga idol. Ano ang magkanta ko? Mitulo na. Mitulo Na. Busy. Alo. Uy hala, bad man ning lyrics niya. Ang luha ning mga mata. Ay, grabe. Pagkapait. Ang dughan ko pagkasakit.
What can I do? What can I do? Tanaw din sa kamera god. Uti luhik taglambo. Si Baylulong ni ahat na nagkatawa in town bisag wala si kauyon. Tama, oy.